I-grade mo ninyong dapat, may buntag. Ay duka-duka. O gato pong i-grade ang atong mga eksunan karon nga naminaw sa atong live broadcast sa DYRF o dini sa atong parokya. Ato po i-welcome ang manager sa DYRF o ang iyang kauban, si Father Bobby Elisa o si Father Vilmar sa tagang si Pampanga. Maigsoon karong adlaw at isugdan ang Misa di Gallio. Pangutana, unsay ipasabot sa Misa di Gallio? Mga mama na may mga anak, mata, day, sigma na ta day, Misa di Gallio na ron. Kung tanong kasi mong anak ma, unsa man ang Misa di Gallio? Sa may utuba. Maigsoon ang Misa di Gallio, usa ka Spanish term na nagpasabot sa English o Rooster's Mass. Rooster, mao kana ang laki nga manok. Kung atong i-translate kung Binisaya, kung sa may Binisaya sa laki nga manok, sunoy. Misa sa sunoy. Mulahin, binaw, no? Ato nang gamiton, Rooster's Mass. Nganong Rooster's Mass man ang ipasabot ni ini? Tungod kay ang Misa di Gallio, dili man kita ang nagsugod ni ini. Ang Misa di Gallio, usa kini ka tradisyon sa mga Espanyol, Spanish na mga tao. Gani, siguro 500 years ago, nanganyo ini ang mga Friday, mga pari ng mga Espanyol, mga Mexican, o ilang i-introduce ang ilang tradisyon dinhi sa Pilipinas. Nganong kung may nagtabot dito sa Spain o dito po sa lugar sa mga Mexico, kasi gano'n ilang trabaho niya itong panahon na mao ang pag-uma. Kung gano'n na ibawaan, ining mga pag-uma, sayo kayo ni bumata sa buntag, kay para daghanag nahimo una musaka ang adlaw. Karong panahon na, yung sa man yung pagmata, nagamit ako, alarm clock. Kung sa orasan nyo, i-alarm. Alas 3, ikaw mga alas 3, power mo balik, 5 minutes. Power mo balik, another 5 minutes. Di ba? Ana, wala? Aman ko sa karaang panahon, wala pa'y alarm clock. Kamong mga lulo o lula nga nanimba karon, ni atong bata pa mo, unsa may inyong alarm clock, tugtugakog sa manok. Mauday ni atong panahon na sa Spain, inigmata sa mga mag-uuma, ang ilang alarm clock mao ang pagtugtugakog sa manok. Inigtugtugakog sa manok, mag-ampo sila una moadto sa uma. Kung yabot ang panahon, nga una sila manguma, dili lang mag-ampo, maghalad po sila o santos nga misa. Inigtugtugaog sa manok, mauto ilang alarm clock nga magmisa na sila sa kanlawon. O ikan dito ang ulong Misa di Gallio, na gitawag o Rooster's Mass or Misa sa kanlawon. O gi-extend po ang pangan. Makadungog po tag Misa di Gallio, na ako'y pangan nga Misa Aguinaldo. Kadungog mo na? Ang pulong Misa Aguinaldo, nagpasabot Misa nga regalo. Misa nga regalo nato ngadto sa batang Jesus. Unya, gi-extend pa yun. Na gitawag og simbang gabi. Ura-ura na ning tulog. Ang simbang gabi, maugyang umisaha, pero gibuhat, init kagabi, alang sa mga tao nga dili makahimo o kadlaw. Ang Misa di Gallio, Misa Aguinaldo, simbang gabi,
mga misa pahinungod sa atong mahal na Birhen Maria. Mao nga ang vestment sa nina kong pari, blue or white. Kaya atong pahinungod sa atong mahal na Birhen Maria. Panahon sa misa ni Galileo, tungod kay misa alang kang Maria, dili pa na misa sa Pasko. Mao nga ay mong ngayon nga wapay Christmas carols. Kay sa sunod sa simbahan, ang Pasko magsugod ini ka December 24 midnight. Mao ka na ang background sa gitawag o Misa di Galileo. O dako kay natong kalipay o dako may sugon tungod kay sa tibuok kalibutan. Ang Pilipinas na lang karon o mga nasod nga dunay Pilipino ang naay Misa di Galileo. Sa Spanya, sa Amerika, sa Europea, wa na'y Misa di Galileo. Wa na magani o simba o Domingo, unsa nagha o kadlawon. Mao nga ang atong tradisyon sa Misa di Galileo, atong yuning ipakuyanap o ipanayon unsa man pinaagi sa atong mga anak. Kamong magiikanan, dalay yung mga anak sa Misa di Galileo para puhon o butubog na sila ang padayon sa atong tradisyon. Amen? May suon ni ining Misa di Galileo. Panahon kini sa pagpasalamat. Kay naay uban moingon, Pader, kumplituhon na akong Misa di Galileo, siyang kakadlawon para ini kahuman makakita kong uyaw. Ang uban kumplituhon para ini kahuman madawat ang di pangayo. May suon ato kang usbon. Panahon sa Misa di Galileo, dili lang ni panahon sa pagpangayo. Kay kita sa tibuok tuig nagsigi na tagpangayo. Mao bitaw dunay inahan sa kanunay panabang, kay kita mga anak sa kanunay pangayo. Sige pangayo sa tibuok tuig. Nindot unta diining Misa di Galileo minunta, Lord, Mama Mary, musimba ko kada kadlawon aron pagpasalamat sa tanan nga mga grasya na akong nadawat sa tuig 2019. Kay daghan kay mga grasya nga akong nadawat nga nakalibot ang pangayo sa Ginoo. Amen? So mao na musakripisyo kong matak sa kadlaon pagpasalamat sa Ginoo. May suon niining siyang kakadlawon hapit na diyon mataw ang manunubos pangutanan. Kinsay mag-birthday ini December 25. Hala, kailan mo? Kinsa Pader? Ang Ginoo birthday ni Jesus. Kung doon ay birthday, imbitahon niya tagkumbira o sa may mahitabo. Magdagyo ta o regalo. Diba? Kaya uban, kumbira kako na may atuon, may regaluhan. Pero kung doon na kay birthday, magdagyo ta o regalo. Ang akong pabaon ninyo, niining siyang kakadlawon. Ang akong pamalandungan sa siyang kakadlawon, agig pasiuna sa permirong kadlawon. Ug ato ning tupagon, inig Pasko, ang pangutanan. Unsay inyong regalo sa batang Jesus?